ang akong dakong tahas karon pagbanhaw gikan sa mga o pagbanhaw sa mga anak sa Dios. Kadtong gipakatao dito ni Abraham, ang tanang mga anak sa Dios nga gipakatao ni Abraham mo na akong gipangita karon. Kung akong gipangita pinaagi aning sangyaw. Mao nga kadtong mga anak ni Abraham nga mukuha karon, mao man to ang budala sa gingharian ni Kristo. Mao man to katawhan ni Kristo nga ang ilang ipapahulay mao ang ikapito ka adlaw bagong kalendar na. Mao nga aloy sa Ginoo, ako oy gama aning kalendar sa Dios. Mawalay lain na sayo ang Dios na una-una ganyan. Dito ni sunahuna niya. Kay si Kristo Jesus rin nahibaluan eh. Walay lain. Ang mga apostoles wala yun. Bisa mo nagmuka kada ko, wala silang ibalo. Na there is a changes of Sabbath. Huwag kalibutan ang mga apostoles na. Hangtod nga nikayap si Kristo nga mibalik siya sa pagka-espiritu nga tubig. Wala yung usap na gihatagan. Bisan si Kristo